Wang, nakoy idea ba? Atong kuan reels. Reels ra. Para mubo ra. Kay labad po akong ulo hunahuna sa reels lagi. Ha? Way ulaw-ulaw nga, way ulaw-ulaw. Ay ulaw-ulaw kanang mga na-monetize. Wa dyan ay ulaw-ulaw. Bisag unsa, bisag dagang tao dili na sila maulaw na. Kita gusto ta ma-monetize unya. Mga ulaw man, tagaw man kaita. Sina, sugda na nato pabagag na. Hindi, unsam day mga idea. Laag tag SM, laag tag SM. Oh, ha, diba sa SM, na may skeletor. Oh, ha? Na-skeletor. Kasi mo gusto, ikaw videohan, ako videohan. Depende sa yung idea lagi. Sige. Ako lang kay daghang tao. Maulaw ka? Sige, ako video mo. Una ko, og kuan, lakaw. Magulahi ka kay ikaw, may video. Isod po, ikaw mag-una na. Tama. Before ko mo sakay sa escalator, mudungo sa ako kay badbaro na kong liston sa kong sapatos. Ano badbad mo kung naman? Unsa din yung sapatos? Maghubo kog sapatos kay para kuan kanang si makasab-an ta didto ba kay hinlo ba kay hagdanan. Kagsol ka diya. Kina ba? Na deal. May gana dito? Oh. Magmusakay ka sa kita magtinil? Oh, andam jud ko. Bahala ka diya. Kao lang. Dagang kita.